Gugma og pagsuporta sa 11 ka mga tribo ang gilusad nga cultural presentation sa Hiyasa Kadayawan 2022 sa Magsaysay Park, Davao City, August 6, 2022. Dakong bili alang sa 11 ka mga tribo ang maong aktibidad. Tungod usa kini sa mga pamaagi aron mailhan, mapresenta ug mapasabot ang ilang mga kultura ngadto sa katawhan. Kusog nga syagit ang madunggan gikan sa Mora Tribes sa dihang gianunsyo ang top 3 best cultural presentations nga sila Hiyas sa Maranao, Beauty Rose Ganda Rosa, Hiyas sa Tausug, May Sara Mendoza ug Hiyas sa Kagan, Alnesa Bangasin. Katunga usab sa kabarangay ni Hiyas sa Tausug ang misalmot ug nagpakita og suporta kaniya sa pagpasundayag sa ilang kultura. Duha lang sila Jeshi ug Ashi Rayap sa Boulevard ng syudad ug gikan sa tribong Tausug sa daghang nag-share ug nalipay sa pagkadaog sa ilang katribo. Happy kayo mi, syempre. Proud kayo sa mo pagkakausog. Yes, super. Kay wala jud na sayang mo pagsagit-sagit ganiha pa. O grabe pagkalingaw this year. I mean, first time na mo nagtanaw. Gani, di makatuo si mismong Hiyas sa Tausug nga si Mendoza nga usa siya sa napili sa Best Cultural Presentations. Diin gipakita niini sa iyang presentasyon ang talentong Tausug sama sa pangalay dance, ingon man pagtugtog niini sa ilang instrumento ug labaw sa tanan ang pagpromotar sa kalinaw sa Mindanao. Gipakita niini sa katawhang Dabaweños nga angay palakpakan ang talentong Tausug ug di angay kahadlukan ang ilahan tribo. So wala jud ko nag-expect kay nakita na ako sa ubang performance sa ubang candidates na gwapo po nila ang gipakita. Shock paghapon ko kanang first time po na ako ni na experience. Samtang, pinasahi usab ang ipakitang talento ni Hiyas sa Kagan nga si Bangasin. Diin gipasundayag niini ang pag-andam sa usa sa mga pagkaon sa tribong Kagan. Ingon man pagpakita silang sayaw ug pagtugtog ug kulinta. This was really unexpected considering how everybody came prepared for tonight's performance. Wala usab nagpaiwit si Hiyas sa Maranao nga si Ganda Rosa. Human nahingangha ang audience sa pagtugtog niini og kulintang, ingon man pagsayaw og singkil samtang naka-blindfold. Tuod nga abunda, mabulukon ug maanindot ang kultura ug kabilin sa 11 ka mga tribo sa dakbayan sa Davao. Angay kini ipreserba, hatagan og bili ug higugmaon. Alang sa DXDC Kadayawan coverage, Radyo Manrans, Barbarona, Tatak Ormen!